mao ni ang Last Sweet Lagoon. Since dili siya ting season karon pag-aray na ko, mao ni akong nabtan niya ting ngawa. Pero okay ra gyapon, hindi naman siya og mga rock formation. So mao ni ang first lagoon. Second lagoon mao ni dahil ang ikatulo mao tong na dito. So since perting ngawa, mag drone shot na lang ko.